Kun imo lang unta kong gipukaw sa imong paglakaw, padung sa kalibutan nga wayanong makasunod. Andam unta kong duyugan ka sa tanang kasakit. Kun mahimo pang ibalik, dili unta nako pasubangon ang kahayag ni adtong adlaw nga ikaw ni biya. Gamit ang hugot nga pisi uban sa upos na kandila nga anaa sa imong kiliran. Sa una mutan-aw ko sa kalangitan, bituon sa kangit-ngit ray makita naggilak-gilak. Karon muhangad nas kahitasan ikaw gipangita, naghandom nga sa kawanangan ikaw makita, ikaw maistorya balik. Hugot nga pagampo akong gihalad sa imong matahom ug pait nga pagbiya ni ining kalibutana. Kining sugilanon hugot na akong kuptan, kini higala kong lubos dili malimtan. Pagkasad-an nako akong kaugalingon tibuok kinabuhi, hangtod sa oras imo kong sugaton, kay unta matabangan ka, unta kuyugan ka. Gunitan unta imong mga kamot ug dili na buhian pa. Kun natabangan lang tikag sayo, dili ra unta makahigot og pisi ang mga kamot nimo. Wala untay maupos nga kandila, naa pa unta karon, higala nako. Karon sa pagmasid nako sa kalangitan, ang mga bituon na himong imong mga matamis nga pahiyong, ug ang kapait sa mga mata nga pugong gipadaguydoy ang